Hi guys, gabi guys. So good po mi sayo guys. Nagbantay mi sa among kambal guys. Hala, sayo po na de mo lolo. Lala di man mga tulog ni ug di ni pangdakson ni kay tugnaw man kaayong panahon. Ang lolo na di man mo sayaw si lolo, unya kay si lula mo sayaw man, kay aron makatulog ng among dudong ash. Mana, magpiyong-piyong na ang among baby. La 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 la. Itinto po na la, baron kasayaw po ka. Yun sana niyang agtang sa bata. Nagpiyong-piyong. Masamad na, uy. Nagpiyong-piyong ito si Dudong. La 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 ni la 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 la. Hala, lulu. Si sayaw-sayaw na diha lulo, kay aron kitang duha, magsayaw-sayaw tang duha. Kay si Dudong As ang palangga ni lula ni piyong na. La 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 la. Na na ni na na. Money guys. Bantay sa meron sa among apo guys. Kaya di pwede ang inahan ra isa magbantay. Kay magdungan man og hilak ni. La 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 la. Patindog lagi na. Tindog na diha lolo. Tindog diha lo. La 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 la. Tindog diha lolo. Kay si Dudong As. Dong Red. Patindugan na luludong. Aron ni sayaw-sayaw ka. So lulu di man sayaw. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la li la la la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Paro-parong bukid ang buktot na ligid. Dis aman maligid dito sa bakilid. Unsa may gitambal itlog sa butakal. Kaluoy sa ang buktot nehiyas. Nagpiyong-piyong na ang among bibi. La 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 la. Bye sa guys.